Gipasabot sa kapulisan nga usa ka misinformation ang posibleng hinungdan sa nahitabong tensyon sa ulihing adlaw sa filing of Certificate of Candidacy sa Sharif Agwak sa Maguindanao del Sur kung asa usa ang patay samtang 5 ang samdan. Bisan niini sumala sa Comelec BARM sa kinatibukan hapsay gihapon ang pagpahigayon sa filing of COC sa area sa BARM. Ani ang detalye? Posible matud pa nga misinformation ang nahimong hinungdan sa nahitabong tensyon sa filing of Certificate of Candidacy sa Municipal Hall sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur niadtong Martes nga misangpot sa pagpamato og pinusilay. Gani usa dinhi ang patay, samtang 5 ang samdan. Saysay sa kapulisan nga posibleng miabot sa mga supporters sa usa ka aspirant kinsa buot mag-file og COC nga dili gini ginapa-file. Posible din, alam mo naman mga text natin ngayon. So isa sa mga factors na tinatingnan natin nagkaroon ng misinformation sa baba na nakarating sa kanila na hindi sila pinafile. Gipasabot sa kapulisan nga natanggong ang pag-file sa maong aspirant sanglit duna matudpay sibilyan nga nag-ingon nga duna kini warrant. Busa, temporaryo nila kining gi-hold aron ipaubo sa verification. Pagdating sa nung pinalagbok namin sila, may dalawa kasi sibilyan na nag-witness na, sir, ayun yung may warrant. So tama-tama, pinakuha ko sa station. So inon ko yung tao. So for verification, at saka para compare ko yung pangalan niya doon sa warrant of arrest na hawak namin. Sumala ni Albeliera, giimbitahan niya ang maong aspirant alang sa dugang mga pangutana. Only to find out na yung sa warrant namin, isang pangalan doon is siyang Lapid Singh. Din yung gamit niya is Haisam Abdul Salam. So, dahil medyo magkaiba, din pangalawa, wala din akong holdings doon na i-hold siya kasi nga mag-file din siya ng kanyang candidacy. So, pinagawa namin siya. So, nakadugang sab matud pa sa pagkatanggong sa pag-file og COC ang kakulangan sa gidalang rekisito sa maong aspirant. Inatid namin dito. Kaya lang medyo natagalan dito sa Comelec dahil nga kulang siya ng documents. So siguro din mainit. At the time, 12 o'clock na eh. Mainit sa labas. Then inabot kami ng oras kasi nga hinintay pa kukunin sa Cotabato yung COC with notarized notary ng natagalan. Hanggang sa mamaya, nagkagulo na pala sa labas, nag-trigger na yung mga supporters. Sa karon padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa insidente. Ito sa part namin ng kapulisan, ongoing pa rin yung pag-imbestiga natin para to find out kung sino talagang nag-provoke o perpetrator. Kasi mayroong wounded eh, mayroong pang namatayan. Actually, tatlo yung sa both side na opposing part. Samtang gibutyag sa Comelec BARM nga isolated case ang nahitabong tensyon, hapsay matud pa sa kinatibukan ang pagpahigayon sa COC filing sa BARM areas. All of those in BARM except for the municipality of Sharif Agwak talagang matiwasay, very peaceful, convenient tong filing natin. In fact, everyone is allowed to join their respective candidates para may pakita nilang suportan. Sa karon gipangandaman na sab sa Comelec BARM ang umaabot nga filing of COC alang sa 2025 parliamentary election sa BARM, ilabi na sa seguridad nga magsugod karong November 4 to 9. So we will prepare again for this. We'll be conducting series of consultations and of course coordinations with our security personnel from the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. But it would be easier to secure this because filing would only be at the office of the concerned provincial election supervisor. Efren Mamak, One Mindanao.